Anto kog test ko kahing palit kog mangga. Unja kaning mangga mga hilaw. Pero ako aning pahinugon sa mga 5 to 6 days. Pasagdan na rin ako para mo hinog. So ingon ani kani ingon ani ni siya. Lamig ni siya kaadyo basta kung mo hinog kung naa mo sa UK palit mo sa Tesco. Pero ayaw ninyo hilabti pahinugara sa usa. Dako kaadyo mura og kapadyas. Tuha. Tulo. Upat. 5. So kung makitaan ko ninyo magkaon kog mangga, ako ana kasagaran gipangpalit mga dabong pa. Dadyon ako ana siyang pahinugon. Yun ani ko ka-obsess og mangga. Pero dili man panipareha sa tuwa manggod nga mangga maunang ako arang pasagdan. So na figure out na nga saan man na pagkaon ng lami nga mangga nga gahi man kanunay. Accidentally ahong nabidjaan ba ahong nakalimtan og pila ka days. Pagkauno tamis na nga sa nga tanan. So from that on, nag-ingon ato nako mopalit kog mangga dadyon ahon na siyang pasagdan kung pila ka adlaw hanggang sa kanang makuan na si bitaw mahinog na lamin na kaadyo. Tanahong mangga, nani ko ka-obsessed mango.